YHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Bad ni ini, nagkinahanglan kahayag na mo'y nagsimong una-una. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usag kahugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Oprah o Attorney Elaine Batan, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Marvy, 31 anyos, ninyo og may 4 ka mga anak. Taga Bato Leyte. Punto medikal kining akong suliran. Ikaduha nini na akong pagpada ninyo. Ang una na akong pagpada, mga 3 years ago. Ning hikayo na, bahin kini sa akong gipamati. Ambot kong na-stroke bako og walang ko mahibaw. Aron inyo hisabtan, ingon ining mga panghita po. Napuno na lang ang balas tubig. Kapag di ko apasin yung esposo ni Billy. Asan man siya, uy? Nalay alsa ni balti, uy. Ligamtunon ako ng tubig panghugas sa plato. Oops! Agay! Kasakit ka tungod. Nga naman to. Murag napikil ang tuon akong kamot sa pag-alsa na ko sa palti nga punos tubig. Murag nilagot-tugod. Agay, sakit ako eh. Grabe sa good kang wag kakahuwat na ako nga ako may mukuha sa tubig sa puso. Tugay magsudkay ka. Kami tuno na akong tubig kay daghang hugasan. Kung ikaw naman ang untay ni Da, wala ang untay ni mo pun ang balde. Natimbaan na gani na ako. Kasayang pudog akong iyabo. Asi kasayang nga ng imong bukton nimong na bilwaro no. Nabilwan ni. Oh, naunsam din nga sakit mo na, di ba? Kuha ilang kong mga dahon-dahon nga iyang pulinip eh. Na, mura. Naman di ka pahilot? Sakit gani. Ipahilot pag yun di mo. Nahala. Hampula na maghana ni mo. Bahala ka. Marami mata na. Uy, buntag na. Marami. Oh, uy, init mo. Nalangin ko lawas, Pilyo. Pigilantan ka man. Sa imo na siguro ng kamot nga nabilwa. Palitan mo na di kagtambal ha para sila nat. Pilyo, aray, nisakit na mag-apil ang akong likod. Nga nga pilagod po din noon ang likod ni mo. Ambot lang, og... Lisod man iginhawa. Hoy, basin og sa imong kasing-kasing na bayan na Marvin ha? Unsa? Di ba? Sukat sa daga ka pa hangtod nga na minyo na ta. Magkuot man imong dughan, di ba? May gitumar ka man gani nga atong tambal nga imong gimintenance?
O, paano kung giundangan mga 5 na katuig? Kay, wa naman sab ko magpa-check up kay wasap lagi kita'y kwarta. Barbie, patsikat ako sa uy. Ibasin, nitukaran sa ng sakit ni mo sa imong kasing-kasing. Ang tinuod sa daga pa lang ko, sa nag-eskwela pa ko, nakasinatin akong paghuot sa kundughan. Nagtuog kong okay ra to. Sa kakapoy lang, apan dihang naminyo na ko, magsigi-sige ng pag-atake. Ultimo pag-istorya lang nako, maghuot ng akong dughan, ug mawadan ko og umoy. Gani, usahay malimot ko sa akong mga gipang istorya. Naunta ko'y maintenance adto, pero naundangan tungod kay napiki mi sa kwarta. Ta? Unya? Kay, Milyo, tabangi ko pagparopi. Naunsa naman ka, Marbi, uy. Pag misol ka na magbarog yung taon. Ingon anigit ko sa maning manlaba ko. Ug dugay nga maglingkod. Barog na ako maglison akong tuyan. Di na mabarog og straight ang akong lawas. Naunsa naman taong ka, uy. Ayaw na lang paglaba-laba diha. Mga baho ta kundi ko manlaba. Ibawag na siya nga, magmo na dayon kasi mong lawas, kumahago ka sa trabaho. Ilanta na sab ka. O maugyod na mahita po. Pipipi, ipahilo na ako, bi. Buhig daw sa ko, basin na nagmawa ng kasakit. Milyo. Ganun ka, Marbi. Kadlaw na lang. O pagit ko katog. Hilot-hilot ako, be. Dali ba, pero kung dili gani ka, maayo hangtod buntag. Pasikap yung nagdoktora. Gilanta na sa ka. O, Bilyo. Dunay ugat dapit si mong tangkugo nga napiit nga konektado si mong kusog. O, sabi na, Dok. Mamaayo pag ako ini. May resita kong tambal goal for 15 days. Tumara ni. Balik na ko kung wag yapay alibyo. Okay, Dok. Ay, Bilyo. Ni ana sa mga akong gipati. Unsa? Di ba nga, mungkin ka marambal? Pero karon nagkitumara bali sa sakit. Unsa namin taong ka, Marbi, uy. Balik ka sa doktor. Nako, suyan lang una nako og binisaya. Unsa? Uy, doon na may nasuya ni mo o gibarang ka. May nagbarang nako. Dili lang kay usa ka tambalan ang akong giduol, kundili tulo. Ang ikaduha nag-ingon, nagislutan ko no ko kay nakasaghid ko og 20. Ug ang ikatulo, nag-ingon nga nag-mild stroke ko no ko. Ang ako mga pangutana mo kining masunod. Unang pangutana, nabiki lang akong tuong kamot sa pag-alsa nako og balde nga puno sa tubig ug milagoto kini ug ilantan ko. Posible ba nga matoy nakaingon ning tanan akong gibati karon? Ikaduhang pangutana, kun mohigda ko, maglisod kay ko, kay murag muluto ang kaugatan sa tuon akong lawas. Samot pa inig bakod nako. Unsa may hinungdan ini? Mamaayo pa ka ako? Ikatulong pangutana, ang wana kong tiil, wa na'y ma-feel. Di na mo pati bisan pasakitan pa. Ug kun maglakaw ko, murag mahabilin ang tuon akong tiil ug way umoy ang akong kamot ug mga tudlo. May nag-ingon nga basin og nag-mild stroke ko, kay giundangan ko man gud pagtumar ang tambal sa akong kasing-kasing. Posible ba? Ikaupat og katapusang pangutana, unsa may akong buhaton ining akong mga gipamati karon? Angay basab ka kumutuo sa tulo ka tambalan nga akong giduol, nga miingong may nagbarang kuno nako ug may nasagiran kong 20. Palihog,
tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Marvy. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga kong suliran. Aniya na sa bako, Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa mga medical, psychological, emotional, behavioral, drug related kay drug specialist man ko, drug addiction specialist. Nag-training ko sa Manila o dito sa Amerika. No? Kami ni Dr. Dave Baron og medical doctor man ako og saka psychiatrist, no? So, kasi-kasing pamagay sa pagpadala sa mga sulat-suliran di ka na mo, pwede ka na ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini nga kong suliran, official writers page, o diba sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dapayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw gikan ni Father Aloy. Gana nig mga passages si Father Aloy. Ay, never lose your sense of wonder. Life still has many surprises. Basta mo ginawa pa. Napay chance. Ayaw pag-iyon nga, uy, senior citizen naman ko. Murag hapit ako matay. Ginoo rin ay barlog, kanon sa tang matay. So, samtang buhay pa ta, mangitadag pamagay nga makakontribute sa improvement sa humanity. Kada mga social gathering, mga meeting, that is fellowship. Happy lang god. Dili kahimuon sa uban nga aground for bullying, name calling, and intimidating other younger members of the group. Dili na siya acceptable. So, kung sa pairanggo nyo, dili ka pwede maghimo ana. Nangasaba ba ko? Nangasaba gamay. Pero, makarealize rin mga tawhan na nga, dili ni mayo nilang gibuhat. Alright, so, ang atong magtatampo karong lawa, si Marvy, 31 years old, taga Bato Liti, Minyo, may upat ka mga anak. Nagpadaanan ni siya sa una, mga 3 years ago, ingon siya. Regards tayo mga taga Bato, mumusta naman si Kapitan Dini 5 Ilarcusa, ha? Si Dr. Cabal. Siya po, may mga doktor nga nada sa Bato, ha? Tagang kay ko kailas Bato, mga Quezon family, mga Tan family, atong mayor diha, no? Musta naman? O mga Roble. Si Ipin. Musta na mga tong mga barko sa Roble, no? Naot nga okay rang negosyo, no? Dahil sa Hilongos, atong mga budbud vendors, dugay na kayo ko, asan nam itong mga listahan sa itong mga aroy, mga vendors, aning mga malagkit na mga kuanda sa pantalan sa Hilongos. Musta naman dahil ang mga parinti ni mother-in-law ni Kim. Talimot na mo ko yung apelido. Sa mo ko karong tapita, no? So, ikas mo na Hilongos sa Maasin area. Musta na ba ako gagaw nga si Nestor Obra, no? Naot nga okay rang kinabuhi, no? So, taga Ormoc City, mga Ratcho family, musta? Lamat kayo sa inyong gipadala nga kasaba cake. Dagha kayo mga taga Inabanga Bohol, mga taga San Nicolas Paris, no, mga kauban ni Father Edwin Tick. Nya na lang daghan kayo mo, no? So unang pangutana ni Marvy, ako lang ning paning kamutan Marvy, ha. Matubag na ko nimong pangutana. Nabikay lang akong tuong kamot sa pag-alsa nako og balde nga puno sa tubig ug milaguto kini og gihilantan ko. Posible ba mautoy nakaingon ning tanang nakong gibati karon? Posible, pero tempa wanawa na ko ganyan sa drama ug how long was that na nahitabo, no? Pero makayong kag posible, pero kung nabikay lang, duha mo ko klase ning minunta problema sa atong mga joints na giingon nato fracture kanang nabali o na-crack ang atong bukog. Naputay giingon og kanang sprain ka ang atong mga tendon ug ligaments na twist or na-dislocate mga joints, no? So, in order to check kung ano sa extent sa damage, kung every time maka-experience tayo yung nani, is to have an x-ray, no? Pero maayo lang kumusulti kung abaga o pag ginakon na pa-x-ray. Kausa nag-drive ko, dito ko sa bukid, nag-drive ko, naamay, di ko basta kay naay object sa taliwa sa daan, kusog akong dragan, kalit na kong
likay ang munubila sa katong naay di ko kawag iro ba o tao basta kay akong gilikayan and in the process na untog ko na igo ang ligid sa medyo libaong nga parte sa dalan lupad gamay yung sa kanan lisa gani akong tuo nga kuan nakuwas munubila ba madama kakaroon sakit man may kumingon nga pa x-ray nana pero ako mismo ako pa x-ray pa pero akong kakin madara man pod. So going back to the question, magpa x-ray kung unsay extent of damage. Labi naggihilantan ka, bot pasabot na ay infection going on, kuyaw na no? Pero kunya labi na ay kanang inflammation, ma-observe ba nimo? Ma-inflame na gani ang usa ka area meaning na ay damage sa sod. Ang panit mapula, labi na ay pus formation, alarming na siya kayo, no? Kadong pangutana, inig maghigda ko, maglisod kayo ko sa murag muluto ang kaugatan sa tuo na kong lawas. Samot pa inig bakod nako. Unsa may hinungdan ani? Mamaayo pa ka ako, mamaayo ka, mamaayo ka Marby. Na may mga x-ray das bato na silungos. Pwede kag mulahos ka to sugod, no? Na aday mga maasin. Ay mga x-ray machine na pagpa x-ray. Kaya kung sa resulta sa pagkuan, pag x-ray, mao nay basihan kung naabay na dislocate o na fracture ng dapita. Kay kung nabali gina para sa kung gigagaw no, nga nagdida na mga to sa Isbisayan Medical Center kay nabali gyud. Makita gyud sa x-ray nga ngayang ulnar bone putol gyud ning crack gyud. So akong gisuggest dalon na to sa Isbisayan Medical Center sa Tacloban City para makast siminto. Ya kani nga tong bukog, mo pilit naman ni siya balik, mo tubuan ra ni kung properly aligned na ni siya. Sa akong pagsuroy-suroy usa ka museum, ang ato ko nung bukog is 4 times as hard as a cement. So kung matubo na niya, bagtok na kayo, ligo na kayo, di na nadali maunsa pa man. Kana kung granting aning crack na siya. Pero kung na-dislocate lang, i-lessen lang, i-reduce lang mobility, maayor gini siya. Plus you may take painkiller, no? Sa may mga analgesic available sa atong market, na yung mga non-opioid, paracetamol, mepinamic, ibuprofen, acetaminophen, o nagyun madao say ako, maresita ko mga opioid analgesic, tramadol, oxycodone, morphine, mao na akong pangresita sa mga pasyente. Kung madalag paracetamol o mepinamic, okay ra. So, go to the nearest hospital, Marvin, di sa Batolite, no? Nya magpa-x-ray, ipa-x-ray yun para makita, masuta unsay extent sa damage. Sunod nga pangutana, wala na, saan ang wala na kong tiil, wala na mapil. Di na mo bati bisan pasakitan pa. Ug kung maglakaw ko, murag mahibilin ang tuo na kong tiil, ug walay umuwi ang akong kamot ug mga tudlo. May naingon nga basig ng mild stroke ko. Hinungdan ko nga, saan kay giundangan ko man pagtumar ang tambal sa akong kasing-kasing. Posible ba? Possible. So, atong normal blood pressure is 120/80. More than that, labi nagmaabot ang 140/90 or pataas, could be possible nga magkuan ka, mag-stroke ka, makuan ka, hypertension, no? Ang kining blood pressure dili ni siya pareha og hemoglobin count ha. Ang ban mo inimiko kay busag kong blood pressure, no? Lahi na rin siya. Ang blood pressure ang kakusgon sa pagdaloy sa dugo sa atong mga blood vessels, no? Ang basihan kung mayong kag anemic ka o dili ba is the hemoglobin count. As we all know, normal hemoglobin count taas gamay sa lalaki kay sa babae, between 12 to 14 to 16 mga anak, no? Pero okay ra imong hemoglobin kuan kanang dili kayo alarming sa kumbalikon unsa may mga bantayan para dili ta ma-mild stroke, dili ta mutaas ang atong blood pressure, limit alcohol katong nangigarilyo unong na kinala maayo ang atong pagkatulog, avoid stress, lower salty food, exercise, you may eat more banana. Anong banana? You have to maintain our ideal body weight. Ang stroke level, umabot na 180 over 120 or mga stroke na tana, no? Grabe na kayo, mubuto ang atong mga blood vessels, posible nga mag-internal bleeding, no? So, sunod pangutana, unsa may akong buhaton ining akong mga gipamati? Angay basab ka kung mutuo sa tulo ka tambalan nga akong giduol nga ningon may nagbarang kuno nako og may naghiran kong windi.
kan nasaghiran ko na niyang duwindi. Dahil lang po ko mulsupak nyo anang na mga duwindi o na mga ingon anang mga kana. Kaya mao po na yung mga pagtutuo lagi labi na diyan sa bukiran sa bato, diyan sa Anahawan o sa panang mga lugar diya. Wagi ba ako diya usay mo uli kog sugod. Usay mag-drive ko na gabi na ayun ko kuyog. But lahi man ko na akong training, medical doctor man ko. So depende na sa inyo kung ikaw mo mutuo mga inana, pero nga akong approach, medical approach is that moingon ng tambalan nga mo ni mauna. Wala gyud ko mo pod kay biso mo kay katong supakon po na sila, no? Pero again, ang akong training is medical training, so ang akong approach so any problem like this is medical approach, no? Kuan lang, careful with the diet, exercise, avoid stress. And then have your blood pressure checked. Normal is 120/80. Og mayong kag mag-mild stroke, transient ischemic attack, mag-lose kag sensation sa imong mga extremities mo na gitawag og hemiplegia, no? Kita ka ng mga stroke ng mga pasyente nga mula ka bitay ng ang usa ka kamot ug usa ka tiil mong labyog na. So ayaw wata nga mamaingon ana, do exercise o niya consult the doctor as soon as possible na ay mga tambalan ni. Mga anti-hypertensive, na putay mga supplementary vitamins. Alright, tinaot ang kasabot ka Marvin sa akong sa akong gi-speaker nimo sa Batulite. Permi ko ng Batulite no. Doon man sa sugod. Usay gini, why sugdaan mi sa sugod? May kadto ta man to sa bato. Drive lang dito, in 30 minutes to anas bato. So regards nyo ang tanan dia, o ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa kini akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Mapasalamaton kay ko sa permi ninyong pagpaminaw sa itong mga programa sa Remen. Number 1 station tadi sa Sugbo ug probably sa Dahulog Bisaya sa Mindanao. Ang bugiron sa kay ko. Maybe that will be possible, no? Pero sa Cebu, number 1 may permi, no? So until the next time, hasta la vista. Bye-bye! Handumanan sa kaaw. Mayong adlaw kanyong tanan ng mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Jacob. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Bakit pa ba? RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka tomboy nga taga Talisay City, Cebu. Nga tumatatampo nagdasangan nga Jacob. Ma, si Julie, akong uyab. Love, si Mama. Hi, ma'am. Uyab? O ma, Oh, dong, dali. Mag-istorya ta kadali nga kita raduha. O sabay dahi tapo ni mo, ha? ngayon rin ma. Say nga no, ma. Pila na maedad ato? 32. Di amo na. 32 nga ikaw 19 pa lang. Ma, ang importante nga magkasinabot mi. Ug kung di ka mo yun ha, di na mo problema. O kung mauna, undag og eskwela ha, kay di na ko mo gasto ni mo. Ug layas na din eh. Ma! Ako na lang pa eskwela ni mo. O gani na lang sa puyo sa akong apartment. Ha? Sure ka? Oo. Nili sa ko gusto nga maundang kag eskwela. Nili ti ka pwede pasagdan.
Salamat, love. Congrats, love! Thank you, love. Tana, mag-celebrate ta! Love, nakauna-una lang ko ba? Since naa na makitrabaho, unsa ka ha kung mag-baby nita? Unsa? Julie, huwag mo lang ka magkunaon na. Nahibaw yung ka nga, taos kay kong pangandoy. Huwag ko maningkamot og eskwela para mahimo lang amahan. Pero, Please lang. Saglabdang akong obi, Julie. Jacob, As kabliba kwartahan magay karon bro. Resultas pa ning kamot, bro. Swerte sa kay ka ni Julie bro eh. Pinangga kay ka. O suportado kay kasta ng butang. Kung di lipat tungod niya, dili ka makaabot ko nun sa may naabot ni mo ron. Hindi, sad. Kaya kung wa pa ko maningkamot, bro, hindi sa ko may ngunaan eh. Ay no, sad. So, kumusta naman yung relasyon bro? Papagay plano nga pamabdo sa Julie? Wa pa, bro. Wa pa ko matagbaw sa akong kinabuhiran. Di ba ko gusto og responsibilidad? Ay, love, maayo ni anak ka. ano man? Ano sa'yo problema? Nataktak ko sa trabaho. Unsa? Oh, unsa ko na? Mangita lang unya kog laing trabaho. Ay, kung katagig problema, Julie. Di ba dapat nakasado? Di ko obligado nga mubuhi ni mo. Jacob, Ay, okay na. Nahuman nagigil sa akong trabaho. Jacob! Nakita di mo? Ha? Kinsa man? Oh, Anak, ma. Nialagi ka. gusto lang kong mangayo og pasaylo sa akong gibuhat nimo. Dili saktong akong gibuhat nga naghilabot ko sa inyong relasyon. Okay na ito, Mai. Ako na itong ikalimtan. Unya, kumusta naman mo? May apo na ba ko? Wa pa, Mai. Busy pa ming duha. Nakahatagan na yung taong kong apo. Ah. Kay tikuwang nabaya ako. Ma. unsa? Gusto na ka nga magka-baby ta? Oo. Pero siguro, makapangita kag trabaho. Oh, love. Ayaw ka bala ka. Mangita akong trabaho. Oh, unsay resulta? Negative gihapon. Unsa gud tao na? Pinakabuwa naman tang nagsigig suway. Wa pa kay buka mamabdos. Dili naman sa siguro dali para nako tungod sa akong edad.
Bisit ba eh? Kung saan ka puslanan na nga itong pagpuyo? Kung di mo ka makahatag na kong anak? Inutil mo di ka? Jacob, isobra na ka ha? Ayoko ging na, ana. Kay kung buto naon, imo ning sa kung nganong naingon ini. Ano sa? Kung sa bata-bata pa ko. Nisugot unta ka nga mag-baby na ta, dili unta ingon ani kalisod. Ha? Ako ba imong gibasol sa imong kainutil? Habi mo, Jacob? Wa na ko makailan mo. Oo niya. O sabay gusto ni mong mahitabo. Magbuwag ta! Ah, sige! Huwag ko magginahanglan ni mo! Maayo ra pud nak, oy. Wa man ito kapuslan ng babayhana. Mawagid ba? Karon nga, gawas na ako. Wala ko yung lingaw sa kong kwarta. Mao yun. Pag-enjoy samtang single ka pa. Huwag yun di ay may masayop og padako sa imong amahan nimo. Proud ka ay umini mo, nak. Salamat, ma. No, sa mga bro. Sige magaginom. Tagbaw lang ko sa akong kinabuhi, bro. Tagbo ka ha? Oo. Mo na ipagini mo para magkalimot ka ni Julie. Bro. Mingaw na kayong bahay. Bisa kung saan ako pa music pero ayan kami mingaw na akong kipati. Si Jolie. Kamusta na ka siya ron? Imingaw na ko niya. Pero ako lang siyang take for granted. Pero ano ko'y manahimo? Wala na siya. Kanindots panahon ron eh. Si Jolie. Iyan ka ng anak ang iyong kikukos. Nilingi siya ako. Mulakaw ko. May anak na din siya. O iya ba katong banang iyang kauban? Jacob! Julie. Wa ka tanong mo hay man lang nako. Maawa ko. Ha? Human sa tanan akong gibuhat mo. Gipasaylo na tika. Dugay na. Julie. Gani, gusto ko magpasalamat nimo. Kung wa pa ko nimo buhi dili na ko matagamtaman ang ingon ani nga kalipay. Maong salamat gid kayo, Jacob. Ug unta, makakita ka og babae nga mahalon ka sobra pa sa akong pagmahal nimo sa una. Unta, magbalipayon sad ka. Julie. Papaalam ka. Ngayon'y alam ko na. Wa ko kasabot sa kong gibati atong higayon na. Nagmahay ko. Naglagot ko sa kong kaugalingon. O kung kaya lang na akong mabalik ang tanan, mamawi ko ni Julie. Pero ako'y mahimo, kundi dawato ng kamatuoran nga nasayop ko. Og mauna ni ang konsekwense sa akong gibuhat. Dili na lang kutob, og dagang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao ka mga higalan kaagi ni Jacob nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nakaluhan, bakit pa ba? Ang mong kaagi gibahatan do sa radyo ni
Carol Marie Cain, gubos sa direksyon ni Priscilla de Canas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papanaw, sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakan. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpangit.